Napanan ng anak na ni Ronald vlog nga. Tatay ko pa'y birbirukin takwa. Nang nagitan ni Ronald. Diyan ka mo man yakan kung mo nakikita pa eh. Kaya gawid kami, J Bliss pa'y. Nya orasin niya alas 6. Napanan ng Han. dahin. Yan! Ano dahi ta? Nata. Malagip yun aja ko, in vlog ko iding ako. Nga tigay. Ay, wala di nyawi dyan. Wala mulak. Nig, may ata na biyagan na eh. Han pangarong inling ta. Hanam mo matoyhan? Haan? Tigay atoyhan. Wow. Tamne, dumakilin. Double purpose pa yan eh. Dagito pa na eh. Ano, Papaya dahil nga ta- na, papaya. Ay, Double na wow. papaya. Matoy tigay nga talaga atin eh. Uy. Hindi ka pinakakita kasi yan. Oo. Nalami ato juban bantay. Ayan Oh. yung nakita nyo na ano, Dati maliit. Dati di pa nakinalakalay at ide. Dapat subol na Ay. kapasitin niyo. Na. Tanay. Wow. Ni- Ayan na, anata. Tanay. Ay, wow. Kasi subol na ata, umado ata. Umado. Pinadumi raw. Padumi ko na. Ay. Tanay, gwapo na eh. Nagmayatin na eh. Kunakdukin na nyo idin. Madi ah? Bang mayatin na eh. Pintas gaya na eh. Dito ita. Oo. Oh. Ang ganda. Wala ta dyan na ibang bantay. Ako kurad to ba ata, ako kurad ata. Tapos kulay ko ate, labang-labang yan ya. Wala tas biklat. Kasla biklat. Sabay dugol-dugol na to ni. Dan, nagsubol man nila ata, umado ato. Uy. Nakakapsat no, kahit yung tuti, dumatang titigi. Urahin na ba yung umado ato yan. Umado at ang subol mo. May ilakon to na katuro data ano mo daw? Madi ah, yung pagpakita kanya na ah. Lumang mo ata na mga kita. Nakakagwapo na eh, kita nyo na eh. Among mo dahil no, korkorta ka talaga nalay nga Oo, ah. pagkortaan na. Oh, nagmaya na eh. Kanya kami na eh. Kaya magkinay, mura na kita na eh. Itago mo nga ron. Mura na to. Papaya mo Papaya na. ta, papaya. Yung mati yan, nagwapo na eh. Ako kurado na eh. Slabok kita ko. Nagkastan na eh. Kulot-kulot ata. Tapos kulay biklat to ata, hindi labang-labang nga eh. Nagdakkel Tapos dakkel to ata. Adon to. Halagayam nga dito kayo natin masida, uri da jay ko na buyak jay enti ko di jay. Jay kinuha Bagas na. Bagas na, masidakay. Galgalipon da jay. Kaya nagadumong nga ko ah. Adi, kakastan eh. Galgalipon Adi, da. ano? Ramot. Ramok na. Subwal. Buwan. Buwan. Subulay na. Madayo. Dudugulo ata dyan ko na. Tas labira. Hindi bagas na. Labira. May ngarde. Ay, madin sa ano, gaman sa. Mo pilpiliton ata matukol. Nagwapo na eh oh. Narod. Piliton ng okra doon. Oo na eh. Nagmayat pa'y. Itago mo to ata. Nagkastan to ata na eh. Sampagan to ita. Yung miyakar tayo ito dyan ko ata. Dinalawa. Kaul. Ay, Sanay. nandiyan abot. Ano, kuha, tumakkel ba dyan bagas na. Takkel bagas na ato, kasi lakas tino ka na eh. Ya, Dakkel eh. No, dumanong pa tikas. Ano lasa na ata? Datoy. Atoy. ano lasa na ata? Ano lasa na ata? Slaba. Slaba mo Ay. lang. Hindi, gabi. Oo. Oo, mas lakas jay. Jay. Nagmet subol na. Ay, kunak no na tayo di ato yung kuha na. Nalaylay di nga na sibsibugan para natin parabaw niyo ng ginti dagan. Natay ko mga talaga reta kimbo. Talaga matay ko man Kimbot atay na eh. patisok lang yan ti masitas ko sa tangkong kalay. Wa, sa bale ni nang Pagkata paglakad na tayo habo. kita may kinamang ay. Ay. Oh, di nagme na. Kung namin pa yung nilingtadan. Ang nga bali basta ang kuntakwak kaday takin para bawo. Kaya na kami may atin na eh. O di. Nagkita tayo ito pwede. Kiti ko di jibang banday na. Gala tayo pwede. Dadumang ako. Yawit tayo. Nagkiti kakaiba. Dapat aja ka sabong ako. Dabang check. Ano ajay? Bilang ko. Bilang ako tayo. Aja nagbukar ka sa niya. Bayo-bayo ulit ka na. Lapalabagan. Why? Oo. Gwapo aja eh. Patahan among tito. Among tikwan. Iti-tigay. Wen, ata. Ay, tigi na togi. Tigi. Oh, tigi. Tigi. Sige. Surang ko togi garaw. Sige. Ang tama lawa-lawa na pa yun eh. Ayan na nga. Ano yun, natinagan na. Ngayon, gwapo na yun. Oo nga. Kuradat ko mga kusa na Ay, nagtratin made. na eh. So, nanto. Baka matay. Saka kwa, bumakad ato yung pangato. Ganang tudta, kanto pinagutukran. Ganyan pagpakita yung katuro ah. Baka ako naman ato yun oh. Ilako na data. Wala ako naman ato yun oh. Bukulo ko na talaga dyan yung katuro. Tago mo garod. Sayang ato yun ka oh. Eh. Kita mo baka itago mo. Ano Tago nagamit mo. tan? Wen, nagamit tan. Ay, iawit tan sa Giblis na tatay. Sige. Tap na makita rin katuro. At ako natin bisita tayo nga taga diyan ka mo, damagin tayo pa eh. Idol! Yes sir, kumusta? Idol na! Idol! Kita mo tayo sa gagawin!
Idol na. Ano eh, di ko ngamin kan nga nami kuya na jay kita vlog mo nga eh. Taga ano kayo, sir? Taga Kawayan, Baringin Sur. Taga Baringin Sur kami. Shout out, Kawayan. Baringin Sur, Kawayan. Dito kami. Ayun pa, hindi ka turo. Jay, mabangka. Pwede so nga amumi aja ito na ta hindi. Keren na ba umi nga dalan. At jay so na hindi at jay so nga di San Fermin so nga mamumi. Dalan kirusing. Ikaw may mitlat naman. Korea. Wait. Nakadanon kami mitlan to di. Uy, salam ko. Hindi na kami mitgay. Ay kaya kaya ano. Hindi ka nung naging atin na yung ay Ate, idol. Oh, nakita mo lang kayo. Ay, anak. Oy, manay siya nagkakamit sa'yo ah. Jenny. Nakasali Oy, ka si dyan kami vlogger. nga. Oy, si kami pa. Oy, si kami. Jerry! Papa! Bakit nga madimbak-bakbakan nyo? 1, 2, 3. Shout out yung latang Baringin niya. Sige na. Ano ba? Muronda family. Muronda family. Tayo sumumit! Ginab, Chari. May may sakay nga pamilya mo? Shout out. Muronda family. 1, 2, Kakuan pa data, daka mga danan data eh. Pero Bonifacio. Concrete. Thank you, thank you. Thank you. Okay na? Bas, kota ka. Ah, sige, sige. Sticker ay, sticker. Remember, balas! Pag-sure na may gawa ka lang. Ano na, aji ko mag-grill niya. Aji ko mag-grill mate niya, sweater mo ah. Oh, da kayo, men. Baka may mate, baka may. Pwede pa tagrin mo nga sweater. Awanin para Jake, walang aja. Kita ka to. Jadi kalau kalah kita meja barengin ada. Walang karkarong pa kayo. Tungarod. Thank you, thank you. Thank you. Thank you. Okay, sige. Bye. Bye. Sige. Pamit ka na. Bye. Ingat, ingat. See you in my Thank you. Taga saan silahan? Kawayan. Shout out Pampusing. Shout out, hello.